Sa diha nga nahatag na sa iyahang wisdom, naay duha ka babayi nga nagduol sa iyaha kay na sila issue. Kining duha ka babayi kay nigpuyo sa usa ka panimalay. Duha ka bigaon nga babayi unya. Silang duha nagdungan og mabdos. Sa ilang ng pagduol kay King Solomon, yung babayi nga ako ni siyang anak, unya kining anak sa babayi kay namatay. Ingon po tong isa nga dili ako man ang anak. Ang imuhang anak kay mo man tong patay. Ngano gani nga namatay ang anak sa isa ka babayi? Unsay nahitabo? Ang gingon dito kay iyahang nahigdaan namatay in taon. Unya sa pagkatungang gabi, iyang gikuha tong bata sa usa ka babayi nga buhi, gipulit to niya katong iyaha nga patay na. Kini mo tong nireklamo ang babayi nga nahibulong ko hari kay kuan ako sa akong anak, buhi pa man to. Pero sa pagmata na nako, patay naman. Ayang nakaplagan nga dili dito yang anak, kun dili anak dito sa isa ka babayi. Unya katupong isa nga babayi nga namatay ang anak, maayo kaayo mo acting. Pero unsay gihimo ni King Solomon? Pagkuha og espada, pikasa ang bata